Itay man na nakulit panpantayan. Ito ini ang ranch. Jay, ulyin tayo tanya. Lagi di mana? Intan ngarudain. Ay alag mo lang ngaruday ta jacket kau. Ah? Nabannog dagiti mudra. Isungay may da nagkape. Nabannog nga nagkalay at dijay kabanbantayan. So nga dimagas kami ang agkape. Tanakalamlam ngamin, nakaangangin. We're together. Happy New Year, people of the world. Siya akong nagbayadan. Happy New Year. Nabisinan dagiti mudra ngay muli ti banbantay. Sungad tatayutat ta dito inay. Man nakabalin nga apo bendisyonan dagiti nga taraon. Mangted ka ti strength kada kami apo. Ganti pampamilya. Salamat Apo Diyos naman nakabalin nga namarsa di langit kundaga. Yeshua HaMashiach, Christ your Son, our Savior Emmanuel. Wonderful Counselor. Magantayaw. Happy New Year. Taga San Luis nga Kababaryaw. Happy New Year to all. Filipino people. Sa di naman dito yung lubong tayan nyo. Naimbag nga tawon. Sapay kumata mga bakti manok tayaw. Is now! Nepi manan ni nabingatan. Baot ka. Dun. Nanay ko isno. Nanay ko isno. Snow! Now!